and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Huwag kalibutan si Obita nga migawa sa kwarto si Michael ug mao na iyang nakita nga milarga ang sakinan nga gida ni Michael. Miabot na gikan nga nagkumpra sila si Estela ug Patring. Gihatod sila ni Edo. Patring, kanaog na uy. Natog ay. Ay, hala na. Kutog bilaw kung kabugnaw si Ercon, Sir Eda. Hala na. Ay, sir, ang kinumpra, sir, naasluyo. Ablihan ko. Ed, dayon una. Aron mahibaw si Tia ang gihatod mi nimo. Dayon gud una, Edu. Sige. Ako na ida sa uban nga mga kinumpra. Ay, no. Ayo, sir. Ako na, sir. Ako na. Dali, Ed, dayon. Tia. Tia, gihatod mi ni Edu, Tia. Idiretso na ako sa kusina ang kinumpra, mama. Sige, Tring. Og atiman na dayon na. Ay, oo, ma'am. Ay, hala. Di kay kabugat. Bakit Dali, Ed. Nakain ka na ba ya? Dali ba? Bitaw, gidapit na ko nimo. Dili gid ko malimot sa imong kaayo nako, Ed. Sa gibuhat mong pagluwas nako. Niyang nadisgrasya ko. Tingali ko na wa ka pa nga mitabang nako. Katay na unta ko. Aning na. Gibuhat ko lang ang angay kong buhaton, Estela. Lingkod una. Aron ko si Tia. Wa to kadungog nga niabot na mi. Excuse ha? Sige. Gibalhin din nila ang pahimutang ang mga portrait niya, ang iyang mga pictures. Niagid sa kong atubangan. Ug murag gituyo sa panahon nga mapuyog ko niya din hikaron. Wa ko makasabot sa kong gibati ning higayuna. Gibati kong ikumpisal ko niya ang tanan. Pero nahadlok lang ko. Hain ka ang iyang anak. Si Michael, ang karibal ni Rafi. Wa na ko mabantay nga mikawas na sa kwarto niya. Mauna lang ako nakita nga milarga na ang sakyanan. Wa gyud mo magsulti, Tia. Huwag yun may magkasulti. Mao nga misamot ang akong kabalaka. Pero naligo naman to. Nabati ko man nga nag-agas-agas ang gripos iyang banyo. Gusto kinunta kong mahibaw og diin siya sul sa pila ka adlaw nga wa mo uli. Muli ra gihapon to. Kay og tuyo pa niya nga mulayas. Dili na unta magpakita dinhi. Nagpalabay lang tingali siya kay ubos kag Emily. Tia, ati manon ko una si Edo. Gihatod gid mi niya dinhi. Magtaksi ra magud unta ko. Sige. Unya na ta magsultibahin sa anak mo. At man nauna imong bisita. Daliti og makaon or pabugnaw ba? O Tia, Wa pa ko kahilisi sa atong gikaon ganina. Gidalita na sa ko nimo og pagkaon. alahi man ni Ed. Sandwich og juice. Okay ni amang gyud ka, dili ko gusto balibaran ko nimo nga anhi mag-dinner. Oy, ayaw na. Sobra na sad na, Style. Ayaw na. Makahasol ko. No, dili Ed. Ako ning gusto. Ay, kuwang pagan ining bayad sa nabuhat mong pagtabang nako. Kuan. Ni ana mang gyud ka. Ay, wala gud kong balibari. Please. Sige. Ay, wa pa unta bulakaw si Michael. Kasulti mo unta siya. Ay, nagpapadlong na sabning akong anak ning wahing mag-aadlaw. Ug mautihin ungdan nga nanawag ko dito sa inyo. Hain man di ay ang iyang amahan. Giingnan ko na ikaw nga single mother ko. Wa ba?
Sorry. Mahimo ba, Ed? Ayaw na lang hisguti ang bahin sa amahan sa akong anak. Dili na ko gusto mahinumdum. Sorry, Stella. Ay, ma'am? Di pahato ni tiyak ni mo. Iyang giluto para ni Sir Ido. Patilawan ko nun ni mo. Karadahig. Mayo magluto si Tia Ed. Calamaris na og fried shrimp. Kamaron rebusado, Ed, ang shrimp. Kadaghan na aning gidalit ninyo, Stella. Mas ganado ang pagkaon kung may bino. Dili ba? Ay, magkuha ko ha. Aron kompleto ang akong pagdalit ni mo, Ed. Excuse una, ha? Ati manaon niya siya patring. Ang dami og wine glass, og pag-andam og ice. Ay, ma'am. Patring, mahimo kong mangutana. Pero ayaw lang ipaabot kang ma'am mo, ha? Ay, oo. Usyalan man na, sir. Ahain ang amahan sa iyang anak. Ay, taas na kayong sukilanon, sir. Sultihi lang ko, Patring. Gusto kong mahibaw. Pero ato lang ni. Sultihi ko, please. Ay, luoy kay kaagi na si Ma'am Estila, sir. Sa akong naibawaan, di ka nasat niya, ha? Kung mahubog ni ato, mo nga, biktima kuno na siya sa rape, gang rape. Og si Dudong Michael, mo na imong bungas na hitapo niya. O, sir, ato lang mo ang gayud ni sir. Oh. Nisulti lamang ako sa akong naibawaan. Maukit di ay. Oo, siyalan, sir? Ah? Oo, siyalan mo. Uwa. Uwa, Patring. Ah, Sige. Ato ra to, ha? sir, si Ma'am Stiller, Baruno, mapasalamaton kay sa imong pagluwas niya. Ala, sige, sir, ha? Kuha una og ice og wine glass. Siya gyud. Si Estela Perez. Unsa? Nagkuha og bino si Estela? Muinom siya? Gidalita niya yung bisita, madam. Ay, dili tingali na magpalabig inom, oy. May bisita, man. Ay, paari akadali makigsulti ko. Tingalig mahinayak unya nag-inom. Ay, nagsugo na noon silang inom, madam. Pero si Sir Ido, igol muladok og gamay. Unya, sige siya tutok ni ma'am. Unsa? Alam no? Naibog tingali siyang ma'am. Gwapa masat ko ni si ma'am bisan og maedad na. Oy, madam, ayaw lamang sila tugawa. Kay tanaw na ko, Ma'am Estela. Enjoy sab siya. Estela, sorry ha, pero muadto na ko. May atimanon ko nga importante kayo. Sorry. Ay, mag-dinner una ta. Nag-andam na siya. Salamat na lang. Sige. Sorry ha. Naunsa man siya. Kalit mang nausab iyang una. Mitando naman unta to nga anhi mag-dinner. O ganina sa among panag-atupang, himatignan ko nga wa siya mahimota. Nga naman kahato siya? Dautan kong pagkatao. Kangilad sa akong binuhatan. Mayo pag namatay na lang unta ko sama sa nahitabo nila ni Jimmy o Romel. Mapasaylo pagkakon mo, Ginoo. Dautan ko, makasasa ko. Di ko sila mogan sa pagsunod ni Higil. Nagtagsa silang kuyang hiwabay. Salamat na lang. Dili si Emilia ang kauban ni Rabi. Kumuhunong sa kong tuyo. Hangto dili mo human ang tinguhak ko. Nana sila. Bigawas na sa suki ng Cristobal. May parang taksi ang iyang amigo. Si Rafi lang ang babae. May misakay siyang auto. Paunahon ko silang larga. Dayon ako silang sundan. Pero mo distansya na ko. Ito na. May larga ng taksi nga kisakyan siyang amigo. Uban sa babae.
na nagkainsab sila si Rapi o kang iyang kuyog. Uwa pa mauli si Rafi. Tungang gabi naman. Oh, gikulbaan mo? Ngano ka? Nagselos ang akong anak sa imong anak, Edo. Tungod kang Emily. Oh, nahinumdum ko sa gisulti ni Estela. Akong anak si Rafi. Matuod kong anak. Ug ang anak ni Estela nga si Michael. Oh, may posibilidad nga ako usab siyang anak. Dako ang posibilidad tungod kay ako ang unang nagpahimos kang Estela. Gipahimudsan ko siya samtang padayon nga misuyop sa ginadiling drogas sila si Jamie ug Romel. Mao nga dakong puruhan nga ako'y amahan ni Michael. Mihunong sila sa mingaw. Ug ngit-ngit kinapeta. Dara sila sud sa kinanirabi. Ituyog na ko ang panahon. Dili ko lang si Rana. Di sila kamatikod sa kong mga tunog. Sa puto ni napita. Klaro na lang. Nagpahimod sa niya ang babae. Kay miuyog ang iyang sakinan. Doon lang ko silang imutakan. Amping Michael. Hindi sa tao. Bigaw si Rabi. Nangihiday nga nagtalikod na ako. Doon lang ko siyang kiparukan. Rafi, naitaw! Ha? Nuha ang babae. Bubayan ako. Magdali ko. Wala'y makasamok na mo ni Emily. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!